kuan ayo. Karehat ayo, nauna gyud Ingon sa mga mao. Di ay. Di ay. Ay. Taka. Buglalis ko. Uy! Kamu to kita kanding? Wala kapoy. Naamang gutoy tag-iyagot. Kini magunduha. Gadang haglang. Di ka kabalitaan ka. Kini si Lisa. Usa ba na ito? Makog mao na to. Sum sa diyan tinan-awan ako eh. Nana maginintinan awan ako kapoy. Usahay magdag come her. O inanap to ginakap. Sige kapangag na. Ganat lang gyapon. Wag yun. Sus, ay mo pagbugal-bugal, pagtarong mo. Wala, pangitato ninyong kanding, aron makasapisan mo. Mga tiguang na mo oy. Murag yung mga unsa mo. Lakaw na mo dito oy para makasapi na pod mi. Dali na. Lakaw na mo oy. Aron makasapi pod ta. Tano-tano sa rabaning usay. Kagusto ka nako. Nay. Kumo. Lakaw na mo. Yung anak mo ginamong tinan-awan. Pero sa tinuon lang cute ka. Paganay. Mas gwapo ba ikunin mo gani? Hi! Lus-lus ni mo! Oy, pangita mo oy. Ay mo sige yaga-yaga. Mga tiguang na mo oy. Tara ka. Kamu ba pagbaton mo respeto? Kapitan baya to. Ay ang pagbugal-bugal. Ako pa ninyo niyo. Pangitaon na to ninyong kanding. Mamapriso baya mo. Noon sa guton mo oy. Kasabot mo. Mauna siguro ni akong kinabuhi. Ambot. Wa ko kabawog unsay akong bahaton. Anong balitaon? Anong ako pa man? Gusto kong magpuyong malipayon. Ubanin mo na ina. Tungod kay gigugmati ka. Sabot naman ko ni mo boy. Pero siguro dunay purpose ang tanan. Ay nagkabala kagot kay kung magkinaon sa naara magupirmi nimo. Nara ko pirmi sa imong kiliran. Kay tungod gihigugma ko sa ikaw boy. Gaya siya. Asa pa rin glaglaang yung taas. Ano na? Dali na! Dali na! Magdali tayo na makasugod. Sus! Bitayan mong itlog. Uy! Ay, napay ako gikuan ito pangita. Saan mo na itong baon? Sige. Huwag mo lang nisudan. Huwag may sudan. Saan eh? Pagitala to ni sudan oy, magpalitan tadi ako. Wala na. Naroon ako tag-agi. Saan na orasa diya? Ayo pa ay. Nari. Na-stress ba? Stress ko buaw mo. Upatay may murilo ang gawa. Ay sagong, magsabot to sa ta. Usap isibutan na to. Ako'y paminawa ninyo. Ako'y paminawa. Inyaglakaw na to. Ako may agda ninyo. Ug mangita tas kanding, paingos buntod. Kay aron nga dili ta mabulyaso. Ano ikaw man? Ikaw na leader, nga ako may leader. Pataka mo lang gawin. Kahibaw ba ka? Nga na ako'y mental telepathy. Oy, pilipati. Ako'y pati sa mga puti. Wataka ang salga ay. Kinahanglan ako. Ako'y matuman, ako'y leader. Ha? Suko man. Tinuod man sad.
Nga di ka maayong himuong leader. Wa pa kay kamuhan pod. Tanaw, amaw! Di pa din na sila uyab. Iya, bro, dili. Pero padungan na sila ana eh. Kay si Igna, dako ba yan gusto ni Boy Basag? Siyempre, mananam nila mga edad yan, nagkagustuhan sa lang duha, pwede na sila magminyo. Mao gyud. Sakto naman po na sila sa ilang edad. Pwede naman gaya na sila magminyo. Ikaw, unsa may plano ninyo? Ayaw na sa di gusto ta magisgot anak. Unya na lang og natay saktong pundo. Mao gyud ka. Basta magiskot na gayet nagminyo. Magiskot ta pudayon ka anang mga pundo. Kung manarbaho di ay ka. Kabalo ba kag gores na ka. Maabot na ng panahon na partig minyo. Unya, maabot ng adlaw, matubang ko si mong mama ug papa nga magminyo na ta basta na nakoy pundo. Ahos! Hop! Asal mo, oy! Asam ni mga tuhan na! Hop! Ahos! Asal mo, oy! Ako lang usad rin! Oy! Hamka! Asa ka? Wit-wit man dapita. Wit-wit man. Narago diri oy. Aka. Uy. Hamas kuan. Pahak. Asa si Ahos? Abot lang oy. Aha to. Haman dai siya. Lakaw mo to. Dimino naman tikitaan eh. Saan ta ni padung? Lainas ko pa na oy. Muram ko wa ba kay engkanto din dapita. Oh! Ngano kay ilis mo ka? Ha? Giengkanto ka na? Lain naman mo sinina. Tagbaw ka. Di mo na mo sinina. Giengkanto ni laing kanto din dapita tingali. Sulob kay katul kayo. Puti katulan din sa kalibunan. Hay man si Ahos. Lakaw ni gito. Hanang katutuhan na. Dimino na taan ni ron. Puti katula. Nabulasot ko sa kuan kanal. Yung baho dito. Uli ko sa balay. Ilis ko. Oh, di ba ka? Di ka na kanding? Dako ka kanding nga. Boy! Boy! Dali, boy! Basta kay dako gid siya, dako, brown, sungayan, dakog itlog. Makakita ka ana? Kwarta na. 500,000. Oh, piti kayo, pwede mo yung duwa. Ha? Tinuod na day? 500,000? Ug mao na, di na lang ko narabaho. Pangitaon talog asa na dapita. Ug makita na ko turog. Uli ko dito sa amo. Yabag ka? Pagbalingon na imong ginuhuna. Hindi ako ang makita sa kanding, muuli ko sa mua. Uy, paghilo mo day, pag mangita tas kanding. Sige mong lalis diha, eh. Ay sus, ka-high blood na ninyo. Kung kisay makakita ng kanding, bahino na tong tulo. Tarungan na yung mata ng tatay, ha? Sayang Asa ito naman sa kanding? dito. Dali, dali. Nadia, Tarungan na yung mata di, ha? ato gito pangitaon. Kay katong kanding makita ato. Warta gito ato. Pagbata sa imong nagnatog, nagkinanting masag ka. Di mata ni Sayang kay dungkuan, daghan kay asa man dangita. kanding. Ato dito spikas. Hala kanding. Brown. Dako itlog. Aysa. Kalma sa mo. Aninahon sa datong ayo. Aninahon na to, ha? Kalma. Murag maog gini. Maog gini. Maog ni kadiga. Oh, basta. Ako yung una, ha? Ako yung una. Ala, pasin mo na na. Dali, dali. Mauni. Nakusungan.
Yara! Nadakpan ako! Yara! Si Pahak na. Si Pahak na. Si Pahak na Nawa ini. ang kanding. Nawa. Nawa man. Kasam to pingga. Asa ka to? Ano to? Dali. Yan. Ikaw, uyog. Ikaw. Tuyok dito. Ching. Ano ka? Ako ni hapan, ha? Layog! Buang. Ay, nabuang. Siya man dahil eh. Sama ka. Nga bayo man ka. Dausam ni ay. Buang. Murang kagkanding nagapa-hapa. Oy! Bayot ka! Oy! Bayot ka! Anong gakos mo ka? Oy, sorry. Abi na kong kanding. Baka akong baboy yan, hindi. Baboy sa buang mo. Ay ay. Kasakit. Tara, oy. Sorry kaya, ha? Sorry sa buang mo. Uy. Ita oy, nasamad ko. Asa gadong kanding, nawa magkalit. Pataka mo na to sila hamag. Oy! Basing nakakita sa to sila. Nyara. Tayo ako kamot. Ari, barog sa! Barog sa! Ang tingay Barog ko sa sa basing. basing. Piang group ka. Tara. Tinuod yung gaday. Maon dito. Maula dito. Kabantay mo. Pagkakita nos kanding, nawala ra kalit. Mauto. Nya. Nang ano, anda ko na to papangita. Dili. Muuli una ta. Di na lang tamo dayo uli. Ato na to padayonon atong pagpangita. Giag ogyud nimo eh. Manguli una ta lagi. Kay wa ta kabaon. Unsa na oras sa utin paniudto na? Kung gusto ka, o pabilin kaming jingjing manguli. Dahil na. Asa man mo? Ti sayang nga oy mauna gyud ta to. Nakita na din yung kanding. Nawala siya kalit. Asa man padung ato na? Tinuod ka day? Kung tinuod manggaling na, unsa pa may atong gihuwat? Adto na ta na. Dali. Sige na ba? Ti, gikan na gid mi dito mga 3 or 4 ka oras na gid mi dito si pinangita. Gutom na kay mi langit. Di ba balik lang dito maniudto sa ami para hindi ko man magkaon, magdala mix snack ha. O sige lang na. Pastilan kung tinuod sa no? Tara ato. Ay! Nan ako'y nahunahunaan. Ako sad, na ako'y nahuna-hunaan. Be, ano sa ba na imong nahunahunaan? Maminaw sa imong nahuna-hunaan. Ay! Oh, bitaw! Dili. Asan? Ani na lang mon. Maglansis ta ba? Asan man? Mangita kunuhay ta. Mm. Pero kay nagduda man sila nato. Mm. Ang atong buhaton. Magbinabay ta. Babay? O magsulop tag mabay ba para di ta mailhan niya. Kita may nangita. Ang akong problema, nawa may masakto na ako! Sapa dia oy. Na lagi mangita tag paagi daghan dia sa okay kaya. Mangita lang ta, ana na lang. Binabay ta. O magbinabay ta unya. Kunuhay. Mm. Ang ako ang language. Nanitex. Ang akong language. Oh. Pero dili masabtan ba? Mura pag ganang... Ay, gikan ka sa gawas! Di ka mas gawas. Anya ako tig-translate. Ikay translate. Kana. Ara, Ah, pero sige. di ta magpaila nga. Ang atong tuyo, mao ang kanting. Ora kita inaabot sa among bulsa taon. Dili, pero pasukan. Sa tawagan ni budol-budol eh. Bulol, basig na yung makakita sa atong kuan ba kanang mo sponsor sila ba kay Luoy sa kay tao kana Luoy pero nindot ning kauna kay kumati ka ba kinamos kan-anan ba no? Sige. Mo lagi. Shout out. May nagka-flash ako dito. Amo tambe. Sponsor lang gamay lang gud. Amag rin taon may mao rin ni kalingawan namo. Bahin-bahin lang na inyong gasya pagkanamo sa Guys, so kita tong tuwa sa gawas. Mga mi ka Nakita na mo kamong lingaw ninyo. kinabuhi diri, ha? Panahon sa COVID ba no? Naamoy lugar-lugar niya. Sponsore tao ng upawin. Ilang bagay lang tawa. Kada kuan gyud 5 o 6 ka buwan una pa taon ni magsweldo. Kaya kung magsweldo man lang taon may $100.
Loya, may na lang. May na lang ba? Pero kung naas lay idugang, okay ra kayo nindot kinap. Salamat kayo ha sa katong naghuna-huna og sponsor. Oh. Kayo. Nga, anta ninyo. Ang dami na kong Gcash. Gcash account. Okay, sulti mong Gcash account. Amber. Sige, kaya ako mabuhat na kong ako. Amber, Gcash mo ba? Ayaw. Tumaan, lira. Dam, nanta ka dam. Kubralain. Dam, nanto. Isla. Kanon. Dukot. Nindot kini nani pero ano kay ba? Dinato. Lingaw na. Ano tayo? Asay sa pagkaon ano kay mga tay plato. Tara ba? Dakpat lang gud. Ay lang ko kay ninyo dakpat maayo kay. Kaya itong sa uban badakpan ang kamot ninyo ba badakpan. So. Ang tabaw. Ikaragay mo kauboy kayo, day. Pasalamat kita ni Jira, no? Kaya unungan kita sa ato ang mga plano. Uy, mahirap ko. Daglan ka. Sa ato ang mga pangandoy sa kinabuhi, maski wala gyud tay igong sweldo sa ato ang gitinguha sa YouTube, pero Ang importante, happy. magmalipayon lang gyud kanunay, no? Mao ni mga kaupaw. Di kay Elisa, no? Ilis Mga sa kwarta basing na mo ilis sa kwarta ba? Ang kwarta lang agi diri sa amo abi palihog lang. Dagal. Iya ha kalipay lang pag amo kwarta lang gyud mo. Amo na kwarta inyo la Jira. Sana maloy. Naundaw ni amo ang sistema mga kaupaw, no? Kay ang plato lagi gikuha naman. Amo ra in taon tong inuslan, di ba te? Wa ka na traktor. Di basing sunod ba kanang may pahuwa magplato ko ay mo sponsor og litson ba? Mm. Kanang inig paniud to to litson nagdiwa ako kakaog litson sa Mag-andam lang tag BP. Basig tagaan kay mga litson ba? Mga ni mga kaupaw. Hunit, punit. Luoy taon ganyis na oh. Kanahon. Mangilo pa. Ibali na ba to? Ibali na ba? Balya. Baliw na. Luoy taon kayo. Okay. Sa Kay manikop ta. nakanahon na og donate, no, sa upobin sa team namo. Mao ni ang amo ang GCash number, no. Tak. Og sa amo ang Pimaya nasa tak. Og gigun man sa Cebuana kung kinsa toy dol-dol yag Cebuana lawyer, pwede sa tak. Mao ni ang account number tak. Na kung naamoy Pimaya, naman sa ko'y pitok mo. Oh, anhal na sa mga pitok mo. Ha? Magana dili na tataman kay murag nakalubog ng story.